RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Minglenilla, Cebu. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa New Jersey. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jen. Recorded by X Thunder Gaming. Noon sa ka diha, uy. Sige magkakagik-ik diha. Day, Sally. Tadawa. Gwapo kayo akong kachat. Ha? Hain man ba? Patanawa ko na ko. Di aray. Hala! Gwapo, gyud. Oh, ops. Ayaw pala bigtuto. Kay ma-in love ka. Ako ra ni si Mario. Mo ni ang pangan, Mario? Yep. Anya, kung mauyab siya ni mo ti Jane, imong sugton. Yes. Yes? Isugotan ko nimo. Kita na. Oh, Mario. Wala ko nakita rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes! Thank you. I love you, Jane. I love you to, Mario. Wow! Wag gid padugaya da. Uyab na dayon mo? Oh. Pero hinaya ka ng imong tingog, Bi, kay basi madunggan ta ni Papa. Hala? Oh, di ay no. Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret ra ni nato. Masuko ra ba siya nga maguyab-uyab ta niya? Wa pa ta makagraduate. Maog yun. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala ni mo. Dupan tagid ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ay, ta sa bahay, ha? Ipaila-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag yung lagi ko, may uyab na yung ka. Pero, wa man po mapektuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Husto si Jane. Og murag buutan maning bata, akin ni si... unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good taon. Oh. Pagmama na lang nako. Total, diha man gid pa dong. Salamat, ma. Wow! Kanindot niyo tino. Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perpekto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan gid mi nimog tago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy. Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario, te. Kay tarong mong gid siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon, makakita gid unya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day, Sally. Mo ba? Believe day kay si Sally na ako? O, lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga nakauyon di ay imong igsuon ako. Dili kay nga ako ra igsuon. Ang tibuok kin akong pamilya nakauyon nimo. Kung mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oh. Gusto na kong mahimo tikang asawa. Wow! Congrats, te! Salamat, Day. Kunya, kanusa man lang iyong plano. Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nagkasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag yun na kay daghan pa man nag-angang andamon. Tabangan ti kas pag-prepare, te. Sige. Excited na ko!
Recorded by X Thunder Gaming. Kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, napatay. Naaro ba ko'y meeting? Oh, okay, ragsisali na lang ang akong patungahon. Unya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Abi na ko gahin na ni mong oras ang atong mga lakaw. Sorry gid kaayo, be. Nawagid sa kong nauna ako. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nagsigig panawag. Di man mo tubak. Sige ra gid og ring niyang phone. Ay, kung kano saan naluag-luag akong schedule. Siya na po may busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pare din ang fiancé nimo. Kay nakabantay ra ba katong naikausa nga kami rin nag-uban? Pero iyang naong naara sa cellphone permi. Unya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw iyang ka-chat. Kay busy man kayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kaslo na nami. Maong nako kay kog salig ni Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kano sa pa man itawon ka makalugar, uy? Daghan lagi kong trabahoon. Sumaagod kung ikaw mo'y mabisi. Namugos ba ko? Ha? Nga makikita niyo mo? Mario, Sige na, kay napako'y trabahoon. wala gyud ko makasabot ani. Nagkadool na hinuon na mong kasal pero mura man hinuon mig nagkaway klaro ni Mario ani. Call ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong panitan si Mario. May angay break kong ikabalaka. Sally, hello. Te, magstorya ta please. Magkita ta. Te, sorry. Sally nga naman. Ano si problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario? Siya mo amante. Unsa? Sorry, te. Sorry na kasabi. Na mo tayo, Wa tuyo, ah? Iksuon ko ni mo niya ni patol ka sa kong fiancé? Ha? Yun sa man mo paguna-una, Sally? Wala ba kinila yung lalaki, ha? Masaylo ako, te. Masaylo ako. Pero mahal na mo gusag-usa. Kalit kayong mga pangita po. Pasaylo ako, Jen. Tanan na tong giandam para sa kasal. Maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jen. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? O, ma. Pero ako na may maid of honor. Og si Sally na mo'y bride. Anak.
Isip maid of honor, ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghang yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. Og, salamat! Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog nimo si Mario gikan nako, mailog ra pud unya na si Sly. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo. Or labaw pa nimo. Ate, O gusto ko nga mahibaw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Ate Jane. Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako maguna-huna atong higayona tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magtahom nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor nako. Karon, aron malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod. Og dito ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mga higalan, kaagi ni Jen nga taga Minglanilla, Cebu. Apan kasamtangan, nagpuyo ka ron sa New Jersey. Uban sa awit, ngayang ipangayo awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? Among kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yari silang niling tulamanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.